Maayong buntag kanatong tanan mga kaigsoon kahigalaan diha sa Ginoo. No? So sa samang paagi magatuon sa kita niining pulong sa Dios no nga namantala sa balaang kasulatan. Okay. Ato pagatunan karon ang kininay sulat sa ikaduhang Tesalonica 2 no? Bersikulo 12 pa ikunta sa itaas. Okay. Sugod ta sa bersikulo 12. Nagayon din ang mga teksto that they all might be damned who believe not the truth, but had pleasure in unrighteousness. No? Nga, aron dili mainukman, dili mahukman, silang tanan nga wala mutuo sa kamatuoran kundi gikahimut-an nila ang pagkadili matarong. So dili nato ikalimod mga kaigsuonan nga daghan ang mga tawo nga mas nalipay sila sa ilang pagkadili matarong. Dili sila mutabang sa ilang isig katawo. Okay, gipalabi nila ang ilahang kaugalingon. So mao na nahitabo no nga ang maong teksto nagisgot nga wala mutuo sa kamatuoran. Daghan kay wala mutuo pa sa kamatuoran kundi gikahimut-an hinuon nila ang ilang pagkadili matarong. Nalipay sila nga dili sila matarong. Kay daghan ang mga tao nga dili magbuhat og maayo tungod kay dali sila mo tigom og kalibutanon nga bahandi tungod sa ilang pagkadili matarong. Kay kung matarong pa sila, ang tao nga matarong dili na kahibalo mo tigom uban. Unsay anaa kanila malipay na dili sama sa uban nga dato na pandili makontento kung unsa nga naa kanila. Okay, maparenta. But we are bound to give thanks always to God for you, brethren, beloved of the Lord, because God has from the beginning chosen you to salvation through sanctification of the Spirit and belief of the truth. Sumiingon siya, di kalipay. Kinahanglan kami gihapon magpasalamat sa Dios tungod kaninyo. So sige nga magpasalamat sila tungod kanila ng mga kaigsuonan, tungod kaninyo. Ingon siya. Ngano man nga nagpasalamat man si Apostol Paul sa Dios, pinaagi man kanila. No? Pinaagi kanila ng gigamit manila ni Apostol Paul sila nga magapasalamat sila sa Dios tungod kanila. Ngano man natong tiwason. Tungod kaninyo mga igsuon nga hinigugma sa Ginoo kay mga pinili kamo sa Dios sukad sa sinugdan ngadto sa kaluwasan tungod sa pagkabalaan sa Espiritu o sa pagtuo sa kamatuoran. Okay? Miyon siya, Pablo, pasalamat siya tungod kaninyo kay gipili sila sa Diyos sukad pa sa sinugdan ngadto sa kaluwasan. So ingon ana no ang maong reason na Apostol Paul nga nagpasalamat sa Dios tungod kanila. Kay nasayod si Apostol Paul nga sukad pa sa sinugdan gipili na sila sa Dios. Pinili na sila sa Dios. So dili makawang ang ilahang mga pagpamuhat diha sa Dios tungod kay
ang iyang pagkabalaan sa espiritu ug pagtuo sa kamatuoran. Ang pagtuo sa kamatuoran it is a very important mga kaigsunan. Unlike sa kadaghanan nato karon nga wala magtuo sa kamatuoran kundi ang gituoan mao ang bakat. Muna nakalisod sa atong kalibutan karon mga kaigsunan. Okay. Basahan sa 2:14 no. Ngayon si Apostol Pablo, unto which called you by our gospel to the obtaining of the glory of our Lord Jesus. No, ngayon siya. Ngani ini yung gitawag ka mo, pinaagi sa among maayong balita. Mag-iagom sa himaya sa atong Ginoong Jesucristo. So, sa miagi nga verses nga ito ang gibasa, nagpasalamat si Apostol Paul kay sukat pa sinugdan ngadto sa kaluwasan tungod sa pagkabalaan sa espiritu. Gipili na sila. No? Gipili na sila sa Diyos sukat pa sa una. Sa pagkabalaan sa espiritu o pagtuo sa kamatuoran. Ang 14, nagisugod din hiya. Mingon siya, obtaining the glory of our Lord Jesus Christ. No? Unto which we called by our gospel. Gitawag mo pinaagi sa among maayong balita. So wala pa rin sila makadangat. Wala pa rin sila kahibalo. At nga tayo sa maayong balita. What is gospel? Kay miingon mo sa Apostol Pablo, gitawag ka mo pinaagi sa among maayong balita. No? So ingon na ano ang mga kaigsunan na importante di ay ang maayong balita kay dili makaduol ang tao ngadto sa Dios kun dili sila magatuo sa maayong balita. No? Pagtuo sa kamatuoran. Okay. 15. Arito sa 15. Therefore, brethren, stand fast and hold the tradition which all of you have been taught, whether by word or our epistle. Busa mga igsoon magmaligon kamo og huptan ninyo ang mga pagtulunan nga gitudloan ninyo. Bisan pinaagi sa pulong, kun bisan pinaagi sa among sulat. No? So, wala no, usa sa mga pahimangno ni Apostol Paul na kinahanglan magmaligon ang matag usa kanato ug kuptan nato ang mga pagtulunan nga gitudlo kanato bisan pinaagi sa pulo or bisan pinaagi sa ilahang sulat ni Apostol Paul. No? Kinahanglan ini nga kapanahonan karon ato kining kuptan. Ato kining kuptan nga pagtulunan nga ato ang na dawat. No? Sanglit kay doon na kini dako kayong katuyuan. Kalabutan sa pagpaabot sa ato ang paglaom nga moabot sa umaabot. So, umaimbunta ka na itong tanan. Daghang salamat. Oh, God bless.